Kung kasagaran kanato nagsugat sa bag-ong tuig uban ang kabanay, kumusta kaya ang atong mga frontliner? Kumusta kaya ang pagsugat nila sa tuig 2021? Atong siron pinaagi niining report. Swerte ta kung misugat ta sa bagong tuig kauban na atong mga minahal sa kinabuhi. Sa ato kayang mga frontliner, napadayon gyapong na nerbisyo. Good morning, sir. Happy New Year. Happy gabi. Salamat po. Salamat. Si Police Corporal Lester Relojero misugat sa bagong tuig sa pwesto niya sa checkpoint sa Quimpo Boulevard sa Davao City. Gikan mando sa amo City Director nga dapat hapsay ang bag-ong sugat og bagong tuig. Imong pamilya kasabot, sir? Kasabot, sir, nga ani among trabaho, sir, nga responsibilidad na namo, sir, nga mo na among gibarugan nga among panerbisyo, sir. Ang atong mga medical personnel walay undang usab sa pag-atiman sa mga pasyente lakip na sa mga COVID-19 patients. Samtang ang 5 volunteer nga si Tisay Salcedo sa base sa Chinese Firefighters Foundation of Davao gipili nga sa ulugon ang 2021. Nasabtan man kunong sa mga kabanay nganong dinhi siya musugat sa bagong tuig kay basin dunay mga emerhensiya nga mahitabo. Gilayon silang makaresponde. Kasabot naapod ko yung mga anak, kasabot sila nga na ako dere. Pero after, syempre mo antupod ko sa ilaha. Sa karon lang kay wata kabalo sa emergency. Tuod man, pagsugat sa bagong tuig, dunay bangga, tali, motor o bisikleta nga gilayong girespondihan sa atong mga frontliners. Mag-unsa kaha ang mga biktima kung wala sila. Sila Corporal Relojero, si Fire Volunteer Salcedo o mga medical personnel. Sila mao mga bag-ong bayani. Mami, pwede mo ha. Bye-bye. Love you, Happy New Year! Love you. Bye-bye, kuya. Happy New Year! Happy New Year! Kasagaran sa atong mga kapuso anaa sa ilang mga panimalay nagsaulog sa bagong tuig kauban ang ilang mga kabanay. Pero ang atong mga frontliners ania din ito nga sa dalan o di ba ka nasa ilang mga gipang trabahoan nagserbisyo alang kanato. Kaninyong tanan kami saludo. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.